Hi ladies and boys, ako si Bay Gumay og karon another confession, another story ang ako ang basahon na para ninyong tanan. Pero before that, ay jud kalimot sa pag-subscribe og pagtuplok sa notification bell aron updated mo kanunay kung naatay ipang post nga mga bag-o nga stories, confession and more diari sa tuang channel. Unta o kay rantanan og unta naara mo sa maayong kahimtang karon. Maayong adlaw og maayong pagpaminaw kaninyong tanan. O karon mga bayo mga day ania na ang confession, ang story nga akong basahon karon. May pagwala na lanta nag-ila. Have you ever experienced long-term relationships? How about LDR? If you guys survive LDR, I salute you. But what if there comes a time nga mokalitra siya kawala sa imo? Would you fight back or move on na lang? Hi bye og sa tanang mga naminaw karon. It's me Janelle, an avid reader of this page. I just wanna share my experience from crush to lovers and then end up being a stranger again. Si Janelle, usa ka bae nga kung mahigugma, murag wala na ilaing laki pa. Kung maka-effort, murag ga birthday hanjod kada adlaw. Usa ka bae nga dali ra ma-fall, ug on the other side, dali ersad kaayo masakitan. 1 year na ni Axel. Just to describe him, taas og ilong, pution, tapos okay rang height, dawat ra. We met in Facebook until such time nagkakita sa personal. Meeting both parents, sharing each other's flaws and weaknesses. I know him na jud and he knew me very well na. Di ba mailhan man nimo nga happy na kayo mo sa relationship kung mag-eye to eye lang gani mo? Magkakatawa na dayon without revealing anything that is funny. We have the same address di ay. In short, taga-Islaming duha. Og LDR me because sa CDO ra ko nag-eskwela. While siya, nag-college na og sa isla siya nag-school. It's so funny to hear when his parents would tell me this. Jan, kano sa mo plano magminyo ni Axel? Day, balik-balik biya diri ha, kay ganahan mi nga naa ka diri. Those are statements coming from his parents nga di jud nako malimtan. Hangtod karon. Kada event na ako kauban siyang parents ug sa kuapod nga side open sad kayo. Lanzones Festival 2019. Niuli ko kay festival na og sim break na ako. As usual, effort man jud ko. I bought something for him. Pag-uli na ko, hapit ko sa ilaha og na-surprise siya, knowing nga nakauli na ko. I'm so happy to see my lovey again. As in, dili alim nga usahay ra mo magkita ay sa imong uyab. Sa moto, we plan to advance our anniversary celebration kay November 11 ang balik sa mong klase og November 11 ang amuang first anniversary. I prepared photos nga nakasabit na sa yarn din na ay balloons and his mother, my tita and soon to be my mama. Charot. Naglutog spaghetti para sa celebration. Kami ni Axel nag-prepare me sa design. After na-settle na ang tanan, niya ang spaghetti kay naluto na sab, nag-pictorial me. Daghan kay mig pictures og syako kay na siya gift nga gihatag sa kuha. I hugged him and say thank you. Dinuli na dayon ko sa muang barangay kay lahi man mig municipality. Sa Lanzones Festival jud nagkuyog mi ato, niya nagplano mi nga mag-rides unta. O niya nag-ulan man so niuli na siya og mi pauli na sad ko. After sa festival, nara ko sa balay. Dayon may balik na ko sa CDO. Happy ko sa kong paglakaw kay gihatod ko niya sa port. I suddenly remember the day nga katong first meet namo nga gihulatan Japon ko niya sa port.
Makamiss kay siya pero dapat antusan kay LDR man. Dari sa CDO, mingaw kayo kay ako ra sa boarding house. Na yung mga arguments na hitabo pag-abot na ako dari pero nabalik ra Japon. Kay love man namo ang usag-usa. Dayon pagka November 18 na 2019, nag-eskwela ko og siya kay eskwela sab. Pagkahapon ana nang uli na. Nag-update ko nga medyo stress ko sa kong report kaya wala na ako natarong. But he would really appreciate everything. He said nga, ayaw na i-mind be, kay proud kay ko sa moha nga nakaya nimo ang report. Congrats be, I love you. Di ba how sweet? Sana inana na lang perme ba? Kanang ikaw negative pero imong uyab na left up ka ba para di ka ma-stress? Didn't know nga kaning sweetness niya taman na raman di ay ni karon. So around 6:25 PM to, tanawag ko ni Axel. Ginapalong niya ang calls nako. Kachat ko nga nung gina-reject ni mo be. Manana siya nga naalang siya gi-watch nga video. Specifically, ang video daw ni Kostakli o kang Zinab Harake. Top fan kay na siya guys. Idol man niya si Skusta nga mangingilad kayo. So never mind. I chatted you diba, anak ko nimo? Be, pwede ba nga sa weekend na lang ka mag-YouTube kay college na biya ka? Dapat nga focus ka sa eskwela. Nilike ra ka? Antal tanan nga calls na ako gina-reject nimo. Mga text na ako gina-ignore nimo. Mga chats na ako ginasina lang nimo. I beg you to answer my calls but when you answered it, niana ra kag. Gusto nako maghimod live eh. Hatagi sa kog freedom. Freedom? Nangayo kag freedom? So far wala nako siya gituo. Wala nako siya pasagdae. Effort ko in all ways nga malipay ka. What do you mean nga mo pahulay? Gusto ka nga wala nako'y huna-hunaon? Maka-move on ra ka nako, Janelle. Wala kay salaani. Desisyon ni nako, gusto lang jud nako nga magpahulay sa karon. Bye. Grabe. Ang 1 year ni kalitrag kawala. Ang memories, ang efforts, ang care, ang openness sa both family nawala na. Bago pa mi nag 1 year ni hawa na siya. Gahilakay kog taman. Wala ko'y mabuhat. Kay tanang calls na ako, ginabaliwala ni mo. Axel, asa ko nagkulang si mo ha? Di ba tanang butang ginabuhat na nako? Ga-take a risk ko. Ako perme gabeg nga mobalik ka. Pero you left me alone. December 8, dibo na nako. You told me nga palitan ko ni mo flowers. Unsa naman karon? Nganong nikalit ra kag kawala sa ko ah. Di na ko ni mo love or na nakailain. Dili sa ko mag-move on. Hulatan taka og dawaton taka hangtod sa ako makaya. If only I knew nga inani ang mahitabo, I wish I hadn't met you. Ladies and boys, mo kana ang confession nga wala na lang unta ta gaila. I wish I hadn't met you. Ang story ni Janelle.